Hi guys, good morning ninyong tanan guys. Mag-uba na po ta guys. Unsa kang adlaw unsa Biyernes, Pitsa 1 sa Oktuber. Unsa guys, birthday na hirong Idiboy. Hala ginoo ko. That's Idiboy dari guys dia. Mang i-greet og happy birthday. Happy birthday Idiboy. Salap. Na guys, ang birthday boy. Magkuminto. Kaya guys, dari sa kay na isang gihuwat nga tawag sa ilang anak. Kasi gandang tatagad matawag rato. Kaya tao luod yun. Happy birthday ni boy. Ato lang magluyo. Ato lang mag unilong ni diha. Nalagi mo tawag ng diha. Boy. Unsa guys, mo to sa Miss Kabaw si Kinkin kay init na alas 8 na. May pasilong na sa Kabaw. Guys, padoong may pasilong sa Kabaw guys. Wa man dia sa Gabriel kami Kinkin magpasilong. Kuya Kinkin ya ang giuban karon ako'y kauban kay ganda itong nay wakwak. Taw. Karang na ay may pasilong kay arang nang inita alas 8 na kapin. Ato mi daturos. Tuod nga dugong di may katuod. Padong may Kinkin dagto. Grabe nang inita luoy Kabaw. Madas papa ni extra man og kuan, ni extra mas Gabriel og kanang naay trabaho. Madura pud kay arong pangdugang-dugang gastuon ba. Dong may datos kuan guys, dam. Naman dari deu Kabaw, grabing baha man di ay. Sino nagyelo-yelo ang tubig guys ti ah. Hoy, Ginoo kun duoy. Madura jud ay gitabok ni papa ang Kabaw. Tutos kanang nay tabunok. Kay di jud ay ko kaagi kay grabe man jud ay baha ah. Bunog og kalit na Ginoo ko mga anod sa tin ba ko. Ja shout out day ko sa kumari dari dia. Las Mads Catherine Kuray. Dari. Lahaning bay. Shout out ko diha Mads na Saudi karon. Always ingat diha. Ay guys, padumi datos dam guys. Kita nga naman mi kanding. mi palagi kasi silong ni. Init na. Ken paghinay. Paghinay ken sang nahi snake. Taw. Guys, patanawon mo na mas dam. Guys, diha anhi mi dani sa una maglabahanan. Sa una wa pa na usog gripo. Nani ra? Kamu patanawon kay makita pun mo sa mga swimming pool sa una panahon. Nahantod karon swimming pool niya pa na. Labaw raman na makatabo. Uy, Ginoo ko daguga man dai kagwang. Sa daguga ka mag-anan. Hinabi. Ni. Hinay sa Hinay ra magbaha. na guys, mo ni ka mga swimming pool guys. Dari dia tarangi. Na guys, grabe kay yelo-yelo. Gabaha manggod. Ha? Di ko dani mo kabuk. Tabo ka ma? Di oy. Ito pa. Ano dyan sa pa guys, gikan ni uguan pilar ning tubiga. Ha? Ano mi dani sa una guys, magpalaos-os na sa baa ka tubig. Ana. Adto ni sa dito, adto ni sa lagpas sa kuan, lagpas ni tubiga, tugtong buti dito. Ha? Grabe guys, tubig. Kuna nga tuubos, dito na padung dito to. Tuubos. Tubig ka. Hilo-hilo mas ka kuan kay baha. Kauwan man dari gabi arang mang usig kuan unos. May katabok nagto. Nasa loob dagto talaga. Nagbutong na guys na. Tingnan pa sa hadlok dari guys kay na og kanang di isa pa hadi sa hadlok kay na may semento dari may manglaba dana na. Dana may manglaba. Dali ko sa una guys nang laba nga kanang makudapan ko. Ato kali kay diha ko nakauban sila si Gingging, si Ursila, dari Ursila. Mon tayo nagtabang ha guys. Dali ko dakit. Dali ko dakit ta ng pisto. Dani. Naglaba ko ra tunda. Buko man siguro bukod panghuna nga dito sa kang dugo. Ana nagkalit og lipaw ang pananaw ara namiya panahod kusukuko. Kalit bitaw nang lipaw ang pananaw guys. Mato gani kay diha koy nga kauban kana mudmud naman ko samplang kana. Wad naman day ko kuan. Beut aron naman day na kuan na. Baong ano ko. Kalit man lang magsakit ang puson dad ko. Dali ka ba makatabok man tala juma. Anja guys, sa tupadong nami atos Kabaw. Kapit na dari deu nami Kabaw na mo. Ato guys, ang panuluhin datong Kabaw. Pagtanaw na agianan bi sa grehas bi ako una bi. Nandar ka way ra kanang pusundang. Ato ara naglubog guys to. Ha? Naglubog ka Kabaw to. Tara. Ma. Magdita ra ba ning Kabaw guys sa mga gukod. Aga padaukin ha. Para to.
Ano siya? Tora man dahil sa galubog-lubog. Haman. Ay tao. Tingnan nang ahoy. Kuhan ba? Tora guys, agamang karaw. Ag inahan pa ni guys, ag nati amo patungad doon. Naglagjo man kuno sila, gilagjo kay gilutas lang nati. Kay luoy ag inahan nagniwang. Niwang na ginahan si Didi dako nang lapiha. Na guys, nga. Dewan. Iko pa daon ni Jack sa malungwag. Nga. Na minaw ra ba? Nga. Uja. Kana nga mo pasilong na ta kay ra nang inita. Ni nga. Kit. Kabaw guys kaya hamang masakdan karong kay mahadlok mo kuno kay mulurat man pa. Oh, manungog mo. Muna na magkabaw guys dari sapa. Dekun. Dengan upuh maruk. Ano dai pud ni? Num. Hug. Ato sunod ato kay ma. Kuanan ta karbo. Labar tubig. Kau num. Nabaw ba pagnesug na ah? Labar. Awak kay paim na na nagkabaw. Tapok na ko dana ma. De. Takan pa. What? Num. Dasa nga. Maano dun sa ka. Ginoo ko. Wala kayo ma. What? Hawa bi kay madahog ko bi. Sabi. Apa? What? Nalibang nga purigi nagkuan. Kana ma. Aw na ba ra man di ay pero murag maghadag ka sa pamaynaw. Kabuti bi. Kabuti sa. Kagungang agahang bodyguard sige ra mag tisa. Na guys nag swimming pas karabaw na mga guys. Bug lah. Eh guys, lamis ubos na rin dito sang ipakita nito guys. Ya. To lami na sila guys, tinaw na. Kaya lami na to pados usan. Bitara sa bi. Bitara sa akin. Sa bitara itong pisik dari. Eh, guys, lubog. Dasa pa bungon sa nato patuna. Gid lah. Swimming pa sila guys. Na may agianan dari kaya naman po yung magtigagian dari nito po. Ato datos mga mukiring. Yes. Yung ilot lang ng tiriya na ila agianan. Dari mo ori dari among giagian. Okay ay man kakin. Na guys. Kana na. Pa manabong si Samsung. O di akin kinsa mo dakog tubig. Baha man si Jack kay gabi era man kasugag uwan. Pero kana gajang grabe gajang kasugag uwan guys. Dari grabe gajang sa puha ngadto dito ibabaw hanto datos kana kalubian nga masilungan nas kabaw. Sa pudo dato tubig hanto danas ibabaw sa pudo na dan hatanan guys dana. Karon murag di man kaadyo kasugag tubig mo ni si Jay nga nira. Lubog-lubog si Jack nga kasug pud. Paano pud ni kumpiyansa nga bata dan di mo kumpiyansa kay na. Diha na ra ba nang ano din eh. Unsa ma? Kung ay si Kuan, asawa ni Luluhuan. Sige na bi, dali na bi, guzuro na bi. Okay. Oh, pamanahuman og swimming si Zawi. Limutan pa buti na. Amo na ipasilong guys, kay pasilong para ba miss nati. Igang anak dani, kapang gibugak man natug butanganan. Abi. Ana nga. Nagaysahan na nga. Ano kabaw kung pasilong na. Pasilong na naman guys. Naglag ka rin kami ha. Baroy. Galing ma. Tingnan yung mulakaw. Hinay kayo maanod ka. What? Step by step. Hinay nga. Hinay. Hinay rin na. Okay. Na guys.
Padong na namo si Jay isilong. May mga pako daw. Ay pako. Pako day na. Man. Bi pagkanaw nang agyanan bi insag ni hasbi. Ang doktor kay labong. Hablit ta mo. Kuan dali ma. Ani baka di amang hibay imong tang mugto nang pag imong nati masilong na. Suko na to orang na inita. Masilong na tong kabaw guys. Tanaw na agyanan kay insag ni has. Ginoo ko hadlik man gyud ko dali. Samni. Ito yung kuhas ng barok. May arsing ng labong ha. Hawakin. Labong naman dari guys. Uy. Di arah di agianan. Sunod na yung taon si Janam guys. Kabaw. Sunod nga kay na. Ginoo. Sige raga sa kudo-kudo dari guys. Tanaw ko sa kudo sa banak ko ng barok sa bako. Bukod ko dyan na oras. Dali nga. Kadek tamo. Kung na rin agianan. Beng. Narakabe, narakasinlo. Oo, narakabe. Dara guys, dara na ipasilong ang kabaw kay landong. Ay da, silong po siya. Kaya na isa ipasilong da. Nana guys, nahagkat na nagkabaw. Aray sa dara na nagisilong kay kuan. Na landong dara ba? Sa maadlawan. Kay luwi ka orang inita. Ako na ko. Papay natin yung mga tuon. Ginoo, hadlok na padag ng agianan. Hadlok mga sa mga labong bawo. Nga. Ito namin nga. Kara sa guys, balik ka na po na naman sa mga alas 3 kaya man na pong ibalhin. Uli na may guys, kaya ito na po miss isa ka. Kapuan, kabaw, ito sa mga napi. Doon na po may pagkan, ang baza ng agianan king. Ginoo ko ako una be. Tangging. Me. Kay mus. Duling ang mata. Nagdulin nagmata. Ngay ko bi. Mas kin-kin kay magbanbaon. Ha. Taman dari. Nainig natin guys. Yan. Ipasilong po siya. Ngik na ngi. Aman din isang autan unza guys. Kita naman. Ay ngi na yan. Ngi. Ay lukom. Halik ko dito na ganay labong ganay. Has. Wat. Ngi. Ngi. Yan dali na kin. Sabod-sabod nila ini. Paim na nagtati. Uhaw na pag kuma. Bam. Sana guys to. Sana kangi. Ato naman nato isilong dadto sa kuan kin tong imong papa. Nah, dai din sa diha. Uy. Tagang tulog din ta dalan sa papa. Anak ra lagi ka. Ha guys, tuna na si Ja. Ha guys. Ngi, anak ka diha ngi. Tuna na si Ja. Inom po si Ja nang tuna. Uhaw na yung taon. Mga anak tatos ko ang guys. Sala. Kamu tabi.